Humanaundang ang turismo sa Siargao Island, malaumon ang mga apektado negosyante nga makabangon gapon sila. Anang report ni Rial Soroche. Sa sobra 8 ka bulang pagkasira sa tourism industry sa Siargao Island, bagsak ang ekonomiya sa isla, diin mga negosyante ang nagrabihan. Ang gibansagang surfing capital of the Philippines nga ginadayo, mapalangya o lokal nga turista, kalit na undang. Ang mga panginabuhian nga nagsalig sa mga turista, sama sa mga porter sa pantalan na wad-an og pangwarta. Dako ang epekto sir, kay ngano, kung walay tourism, hinay man ang ekonomiya ng Siargao Island. Ang ginatawag nilang tourism road nga walag tuo ang negosyo, labi na paggabii nga buhi kaayo kaniadto. Karon nimingaw na, maihap na lang sa tudlo ang nangabre. Usahay, wala pa'y customer, pisag mga lokal sa lugar. Ngayon, medyo pero nabalik-balikan na medyo. Ngayon lang. Ano yung mga hopes niyo sa Hope namin na sa few days balik na naman yung mga tourist kasi pag walang tourist wala mang kita. Kining souvenir shop ni Nino Linaw, usa sa mga tindahan sa isla nga subling nangabre sa paglaom nga makabawi gikan sa grabing pagkalugi. So, usa ang mga souvenir shop dinhi sa Siargao Island nga naapektuhan gayud sa pandemya. So karon sa pag-abri na sa turismo kagahapon, so hinahinay na sila nga nangandam usab. Sir, pila ka bulan nga nakuan yun mo, nanirado ni? Gikan sa March, katong pagsugod yun sa kuan, straight na mga 6 months man zero there or 7. So, dako kayong epekto. Dako kay sir, mo saligan ang tourism yun, ang turista ni souvenir. Nalugmok man tungod sa pandemya nga hatod sa COVID-19, apan malaumong makabangon. Sa ako, ika-istorya ko man, dako ako kalipay na naibalik ang tourism kay ag mga kuan diri kibalay mga income diri tanan-tanan na may balik na sab sa normal. Mayon tag tinuod nga turista maani na pero nya balik ta mong kuan source of income, main nga source of income kung dago ang kuan kaning souvenir. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao.